Matay, dugay na ko tigpaminaw sa inyong programa, Dulanday ba? Dying Dulanday, dying Dulanday. I will listen to your program, Stagnant of Your Life. Ay! Iha! Pero karon na nga nahimo na kong usa ka taxi driver. But now, I'm one of the member of the taxi driver in Davao City, Dulanday. Pero sa unang bata-bata pa ko, Before I'm younger, younger, Dulanday. Younger, younger. Bata pa, bata, bata. Driver ko uso-uso sa toril. I'm a driver of one of the popular jeep in Toril. That's what we call uso-uso. Itago na lang ko sa pangalang Erning. My name is Erning Dulanday. Taga Barrio Pogi, Daliao, Toril. From Barrio Handsome, Toril. Duha mi sa ko igsoon si Landring. Ang ka-drive-drive og uso-uso. I have a dearly brother. His name is Landring. Diri sa Barrio Pogi sa Daliao. Here in Barrio Handsome, Dulanday, in Daliao. Ilado na kay mi diri. We're popular. We're popular, Dulanday. Kung ilado mo diya, ilado pud mi diri. If your is popular in your dream, here in Adalia Barrio Handsome, we're popular. Very, very popular. Ang kapanahunan na mo sa una, wala pa ng Nielsen. But before the weather condition, Dulanday, is Nielsen? No, nothing, nothing to. Uso pa ang Desa sa una nga uso-uso. But we are a former driver of Disa Motors. Mga lawin ba? That's Eagle. Eagle Dulanday. Eagle. Eagle na die, Eagle na die. Akong asawa si Badat. Samtang asawa sa akong utol si Burakday. My wife is Badat, and wife of my brother Burakdat, Burakday rather. Ug ta atong bata-bata pa mi, Dulanday. Ug driver pa mi sa Desa. Way back in the 90s, Dulanday, there was a driver in Disa Motors. Ug dinhi na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the success of my life. Ug ini And that's it. Nahitabo. What happened? Yeah. Downtown, downtown, downtown. Ikaw sa ako magpuno na, tol. Kaya sunod ako na po. Sige. Downtown, downtown. Right, right. Downtown, Ross, Ross, Ross. Big! Ross, atinyo, atinyo. Big, right. Pamata namin para walo, big. Ross, atinyo, atinyo. Hey! Ah, sibog-sibogilan na nga maya ha. Way labot buntis. Kisi-kinsi ni, way labot buntis. Ah, Bing, sibog-sibog, Bing, para masudlan, Bing. Bilang kari kamay, bilang kari kamay. Ere, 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 Ross, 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 Ross. Oh, di. Ah, ma'am, Ross ka, ma'am. Ma'am, ruwat ka, ma'am. Hoy! Dili, Rita man niya. Asa man niya kanya? Ah, Santa Cruz. Madam, pwede, ma'am. Naong lang ka Ross, ma'am. Tara, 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 tara. Eh, pakita na to atong panainig sa unay. Pakita na to atong panainig sa unay, be. Tol, tol, ako'y bagong pista dito, tol. Ako gi, kuhan, tol. Playback na to dito, tol, para kuhan, gi. Atop kayo, tol! Oh, atop, tol, yo! Ipainstulan ako ng wawang o kang baring dinis, tol. Ang kuhan, kanang bumbum ba? Ah, mo na yung mga ganaan sa mga gigante dito, tol. Ah, mundi, sa mundi. Ah, chopper ka talaga. Ah, Hong Kong, look, Hong Kong, wang, wang, ada. Dili, kongkoy. Ah, re, re, Ross, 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 Ross. Tol, ako tayo na, tol, landring, ha. Hindi, ay, ikaw yung play na, tol, Ernie. Ang puno na ako. Stand na buka niya. Ah, sama na, may langit pa. Kita may pinakangilngil dili, tol. Bye, bye, bye. Ross, Ross, Ross. Dili. Ang bida akong basket daw. Ang bida akong buli. Imo, ikaw ka. Ganun imo man ang ikarga nga akong buli. Kuan man kano dito sige na ako Ganun bibig imo buli. magpapasakit ruwas ka. Digos man kong buli. Talikod, talikod. Digos kong buli. Sige. Unsa man kong ruwas ka. Ano kali ah? Kung kadaot ninyo, pasakara mo, pasakay. Ah, padulong dre, padulong dre. Ah, boss, ini boss sa maning tawanan. Kulingig may tawanan ni mekaniko man siguro ni. Ada ka, boss? Sa buwan. Ah, nihalang ko sa may people pass. Wala pa na. Wala, we. Para nauman, we. Sa may PTA ba na? PTA ground. Nihalang ko na mga Sakyan na to, sakyan na to. Dahil sa plane, tol. Ipatalero ka na, tol. Dere, downtown, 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 downtown. Ross, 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 Ross. Pero dito lang ko sa Apple. Oy, iulog lang ka dito. Dito, sibat ako, tol, sibat ako, tol. Dito, dito, dito. Ah, ra, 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 ra. Ra, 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 downtown, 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 downtown. Atop! Atop tayo! Ay, libre pa ka dyan para walo. At sa mga tayo, ipapasa na dito, hindi mo sapatos. Hey! Hey! Kali, kasi, dahil di karon, Ako'y dahil, ang mga dahil, bukayo. gipatrikam sana ako kung jeep, tol. Kay, kuwan ba, isaba nga nga, kuwan na. Ay, pala akas ko, Yun, atol. taragan, sabay tagan. Hey, mana yung mga dijang ni mo? Ah, eh, saba diya. Ay mo pandra mo. Dapat nga na, sir, dali kag dala kag dijang pa. Atol ka lang, ayaw ng japo, tol. Lagi tol, ambot na unsa ni bayan. Lapo ka Ukit, pala. ukit na kami ganina. Asa, ikaw lang sa diya. Eh, ako lang sa Dre. Ay, troll, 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 Tawagan troll. natin kanya, ay yung saba dito ni, ay sabang, Libre sakay, pag naog, bayad. Uy, ay sabang manang badat ni mo ba nga, napa ko diri sa downtown. Ay, di ba lalagay ka bala ni badat? Di ba? Ay. Ay, troll, troll, libre sakay, libre sakay, libre sakay, pag naog, bayad. Ay. Ay, troll, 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 troll. Sabay, mamuna kay. Una. Ore, troll, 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 troll. Kung gusto mo dali ra maabot, diri na mo sakay. Dali na, troll, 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 troll. Oh, kambyo ka niya, palihog, kambyo ka niya. Tika, diri sa matina eh. Patay ba, bay, bay, patay bay. Isa to 100 ka niya, palihog na lang ko, palihog na lang ko. Ako ato, sir. Ako ato man na 100 yun na, sir. Oh, lagi mo lagi to. Mamay ng ilog ato. Damay ni. Lagi sugo ko ni Kuya, sir. Ani ko na, sir. Ah, kisa daw 50, palihog ko, palihog ko. Sudah ipaibot ano eh. Tawag sa naman yun, di ko layo. Oh, kisa pa wala diya, 50 daan, nabong traffic pa. Kisa wala ba diya? Bay, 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 bay. Ay, may mga kondre, bay. Ano nga, wala pa ni maligi ko. Ay, sir. Ha? Taga ba ka do? Ate ko, naog, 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 naog. Sir, sir, may problema na kong jeep sir. Huwag ka makita ni problema si mo, Jeep. Oh, salamat pormali mo. Oh, dalawa, naog ba? Nakita ko no, kung naitulin ba na? Oh, ini aksyon kag paipot, apan wag ka kasud. Ha? Wala ka ni speaker, mukating ka, mukating ka. Ayoko ka na na ano. Sir. Eh, sir, ayo, sir. Lisensya, lisensya, lisensya. Ah, sir. Sir, yun lang ko, sir. Do, dalawa na oh, dalawa oh. Kita ka na imong ligid mo, bawog na kay imong ligid, otso. Na otso na ligid mo. Sir, eh, kapoy, sige. Sige, gara, gara. Sir, kapoy, sige, kuha, sir. Kapoy, mas kapoy kay kuday, kanina ra ko karon ko kita nimo. Sir, lisensya, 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 lisensya. Sir, kuha, sir. Sir, Do, pagkape na pod. Ay na do, pagkape ko nimo to. sir, Hapong dako na do, alauna pa. Sir, 3 in 1, sir. Sir, kailangan sa duha, magpalit, sir, para imo nang isa, sir. Magalaw ko. Kinagod, sir. Namay kirin, ba, bikiri na, sir, pag, pa, wala na, sir, kana, wala na ila, dude, sir, oh. Di na lang, pag, pangapisa, sir. Ada ila doon sila, doon kana kana bikiray. Sir, sige na, sir, sir. Ayoko ganana do, ayoko ganana do. Di badala ni di badala ni kinani do. Ba violation, violation, hatag hatag. Usa man ka? Pagkape pag yun. Do nagakay 3 in 1 sa balay do, kabalo ba ka nga? Isa kadlaw murag kog siyam ka 3 in 1. Ay, sir, ba, mularga sa bayo, mularga sa bayo. Ah, dali lang kayo, kay dakpan ko. Diyan, initado, magay ni mga, kuwan, do. Kabalo na ba yung sound sa kusog kayo. Wala ba ka kanang mag-disco do? Oh, wala man ay kuwan, sir, wala may bawal. May bawal, may bawal. Wala may bawal rong panahon na, sir. Awaw kay yung ano, wala may bawal. Pero nindot ko kayo. Wala ka ba ko? Samang ka. Sir, hangyo lang ko, sir, eh, sa dakpa, sir. Di pwede na. Putuyo ko ni speaker, oh. Naka-early warning di ba? Wala ka early warning. Ah, earning na akong pangalan, sir. Early earning, pwede na gyapon na, sir. Oy. Klase, kay ka, klase, kay ka, pero dakpan. Sir, nagabi, sir. Akong ginansa, sir. Ba't sirang balik-balik yung diyo, sir? Wala mo na. In the club on a late night, feeling right, looking trying to spot something real nice. Looking for a little shorty, I know they so that I can take home. I can take home. She can be 18, 18 with an attitude of 19, got a body acting real rude. As long as you a Oh, asa ba na makita ni mo earning? Ah, ma'am. Dakpan na yung ganiya, ma'am. Dakpan ka? Kita ta kog 1009 yung ta. Sus. Onya? Kuha na ko sa LTO ko lisensya lagi. Oh. Karon no tama. Initando ngay uso-uso ron eh. Andiyan sa mga sa maglata ka diri putot sa Kuya Mistron. Ha? Tungaon na lang ito ng bunga diyan talisay, ito na bukod, tungaon na itong bunga. Eh, nakamo ko naipit rin ng 250. Oy, mga na na. 150! Ibong adlaw ka ng biyahe, 150! Dakpan lagi ko. Gibayad gina ko Ay, dito. sila ka pala ko, ay ko kay, ay ko katika-tika, ay ko katika-tika, yun yung kay kabaho ko nimo, kay basig lang kay on board, ug lain diya, ha? Sila kay mga babae. Kabalo ba jud ko ninyo mga jeepney driver? Ha? Mga uso-uso. Eh, pinaservyo din na nilingkuran niya. Tikas, dito sa tikas. Sa pick-up kay naglingkod nga babae. Ha? Sila na ipamarehas man kanimo nang uban ko. Pastilan, ayaw na, ayaw na, ayaw ko kay nananaa. Ano ka daw? Sabi ko kaila nga mga driver. Ha? Ipamarehas. Pina-side view ganin, pina-side view na yun. Samo Ha? ko kada badat. Sila ni ma, hindi ka istorya kay nga tinood, ha? At ay na, Erning, ay na. Basta mga Erning yun. Sabi ko, wala naman juga gwapo. Ay, kanaw ko mo mga personal dahil Kaya ba? sila ni ma, parehas kong angkol po ni Erning ko to, inahanap ko ni ma. Ano ba sa kuwan mo? Sila na Eh, kapayat na lang agi ni mo. Kani mo, imo sa nila nga hilo ba? Mura na kag si Mang Kipwing. Oh, unya kita nimo. Lagi, Mang. Kasi wala. Ato bayaw. Ay, paman. Walo pa, apay pamada. Ikaw, wala na laban-laban ang galaw nimo ba? Naglaban sa kuana. Wala ka to Ano pa nimo sa nina, oh? Pero diya kada akong puti nga sa nina, mga yun niya, kalo na ko. Kaya nga kay pa uniforme yun ka, dili makamusulong og uniforme driver. Kaya lalo ang lalaki kay magsiikot board na mga nagtuog na wala kong kabalo na nga naigtuyok ni magruwas na nimo sa kailain. Ayaw pa ginana, Mang. Ay, sila nimo lang. Ano lang gini mo taras ko, anan? Kabalo ka na ni kamot ko mayo. Para lang sa tuwang. Ay, nalang Para ma-adjust na, para active! Active na niya! Ay, ay, wala. Ha? Kuya, asa lagi kita, be? Sa pagkakita ng imong mga Asa lagi? Makalag 50 rin, 60 rin. Ano ba, 50 naman eh? Palagi ko lagi, dating linya sa tiro. Sakpan! Pero so, nang gunang tinanggod niya. Ano ka? Ano ta ko yung income, 2,000 kape? Sama man na nga. Violation na kang kayo. Dapat kay Sosol, akong violation, kabalo ka? Traveling, one, illegal position. Grabe na ka kayo lagi. Travel, paul, Pinalakpan! Putol ako. Putol earning ba? Kapareho na mong duha na mga igsuon! Wala naman yung mga gwapo! Gudugod mo! Ano may picture na mo naman, may picture dito. Nakita mo guding George dito, mga amigo na, nakita niya. Tayo George, oh, parang pinapugit-pugit, tiguan edad na, pero gano'n na, pero bata, kaya po kayo. Kita, gining kwartahan man, kay gwapa, gito, ang gwapo. Nabente, oray mo! Agin mo yung gibintwit! Amo na nabente! Palo nga. Pinakita na ninyong amigo, 61! Bata na kayo naman, tawa na ko naman, ito nagdagdag-dagdag sa mga nila. Astila ninyo, ay laylay ang storya! Ah, wala lagi. Ay, yung nag-iupod-upod Wala, okay, wala lagi ma'am, wala, okay, wala lagi ma'am. Wala, ayaw, para, ayaw, aga, wala lagi ma'am, wala lagi ma'am, ayaw, ma'am. Itok mo dyan ka ng dagat ba? Ayaw, ay, pagkilala ma'am, ay, pagkilala ma'am. Ore, lirot, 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 lirot. Trail, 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 trail. Alihog ko na ba ka ng mga kuwan? Tol. Away na po mo sa mong asawa, tol. Eh, tayo, masawa tuloy. Trail, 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 trail. Eh, oh, kamay lang, kamay lang. Sumug, sumug, kamay, sumug, sumug, eh. Sakpan patatol, sakpan patatol. Ah, Ang skin dito tuloy, na sila lang sa kanang name tree, oh, gipat palandungan ako. Giaway pag gani ka sa mong atibadat mo. Away pa rin kang burakday di ay. Yung burakday, baka to, ang ginis burakday ito, sus, tilan. Kaki kang ruwas na, dati noon ko na istorya na niya gyud. Pila raman ang on board, pila raman ang on board. Ikaw mong tol, hilig mo yung estudyante. Good, eh, estudyante. Hindi, ang estudyante hilig kwatol, may wala isa nga, uy! Tawag na sa kuha, idol! Ay, may idol! Wala, biya ka sa kuha. Hit ko, idol, para atsup! Atsup, man kayo, di sakay na yan. Are, trail, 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 trail. Ya, tol. Puro-puro naman ko, tol. Tol, sige, tol. Si Bata, sunod na po kay patron sa gahiw niya. Sige, tol, sige, tol. Tawag ta ni amo. Ha? Okay, tol, okay, tol. Is y'all ready? Let me hear you. Uh-oh. I'm a sucker for cornrows and manicure toes. Fendi Capri pants and parachute clothes. I'm out to Diddy and Diddy with one or two O's. I'm dropping them out of high school straight into the pros. I know, and I love it when you make your knees touch your elbows and break it down low to the floor. There you go. Ay, tol, lingkod, tol. Ay, wala si Amos ta, tol. Boss! Inom na siya ko na scooter, tol, kay Ilke. Ay, na ako. Ay, boss. Erning? Ah, may adlaw, boss. Patawag mi nimo, boss. Pangalan ginig so nimo? Landring. Landring, oh, landring. Tungod kadaghan ninyo na kalimot ako sa mga pangalan ninyo na, mga naong mga kunailan ninyo kay sa platform bag. Ako diya nga magpasingwasing mo sa inyong skana, ha? Ah, unsa day ni boss? Bars, no? Na ako masulti ninyo, Bars, no? Gawas nga, Wala siya, boss mo. Walang may daan, boss, basig. Gawas nga, Hey, boss. gawas nga yelo imong suot mo, landring, earning, ah. Ah, boss, kaday lang, boss, kay kanang usay basig mo kayo nga, boss, ba nga absent ko pero ginapa-extra na ko na, boss, para di ka malugi ba. Ta say padaybon man ko ni Boss James ba. Usay kay Boss Dodge, mga singit-singit ra ko drive ni Utol gud. Kay may mga sakyanan. Pero diri gyapon namong loyalty sa mga boss, ha, imong suso. Ah, wala Di ba, na. tol? Chip! Ah, dapat ko kanay mga igsoon na sunang kalawa na niya nga mura na mo ka nga. Ah, hugaw na mo kinagalaw na. Ah. Boss, usay di kuan Ako kipatawag ko, huwag ka mong duha parts kay tundaan ko na ako ning ako ang negosyo nga uso-uso nga jeep, no? Tol, lugi na kayo. Kung ingon nga maayo nga driver, ngilngig kay mga driver. Wa pa mo ka pa andar, nag-check up na ninyo ng mga legit, mga Ano naman ka sa boss? Eh, baong. Pag utsinta dagan, boss, magdog kami. Pwede na sa mga. Sige ba, hindi minor na mo, anak? Kung maayo ba kayo mo magkurik-kurik makina kay Oo. kasi mahiwi na nga city, mabaw nga city, lisod na tayo, no? Kami kayo manguna, di ba, tol? Di ba, tol? Kita yung manguna yan. Kinasupan! Ah, pero unsa to yung balita, boss? Oh, sakto na ko yung nilunggan yung tundaan ko na ako niya ko ang Boss, negosyo do. Boss, sayang kayo, boss. Ya, kami asa mami ani, boss. Ah, di na pala ako ng problema. Problema naman ako. Dahil na may lain po kayo na, na ako'y problema niya, problemahan bagit mo na ako, no? Namay, bagong village yung kita ko niya. Tell us what the driver sa sika niya. Boss, mga boss kay. Oh, may kuan sa pamilya, boss niya. May, diyan sa may alambre, wala diyan, kung padulong ka kaning Eden, boss, diya ka, diya, mag-drive sa sika niya, na may pasubida ka dito. Ah, Ibaligyan na lang ako niya ako ang jeep niya. Ang nakapalit na po sila driver. Tol, saan mo na doon, tol? Si Arnel, si Danny, o si Alvin. Alvin. Oh. Ah, tol, Tol, kabuhan na nito. Kay Salman, di ba ito nakabot? Iyaawin, Jeep. Boss, di ba pwede konduktor lang yan ang nakapalit siya, boss? Kami, Ay kapalaka kayo. Sunod, mapalit ko sa kanal, eh. Kung mula pa ako driver, ha? Sige, boss, ano may mabuhat na, boss. Salamat na lang kayo, boss. Ala, pag may mabuhat, wala yung mabuhat, kaya gawa man eh. Sino, sino? Ay, pati na kanya. Asa ba Ayaw yung mo problema na? kasi ka kinakay, estudyante kinaon mo ng body mo. Ani maganda ka. Nasi mo siya mga ayaw pagpatakag istorya. Sa mataka. Ikaw mo to, maguday ka sa mga kuan, mga spekulasyon. Kaya ba ba yung ka sa ako ah? Uy, Landring! Kagano kayo nakakita ni mo? Wala ka gina-on board. Ayaw lagi pata. Ay, to, Ay, ano ang ako na pa mo sa kay maglitiyon pagani ko ni mo. Ayaw lagi. To, ano man kay ako. Pag estudyante mo sa kay kagwapa, kay di mo paglitiyon, wala mo siya kagwapo. Kuha niya kay kuha naman ako ning offer man nila maluoy man po sa kay estudyante man. Kamala ka! Ma'am, Huwag na yung gusto, di ba? Ma'am, ayaw ko biyahe, ma'am. Kulang ka sa bahala na ka, Landring. Bahala na ka na, Landring! Mang, mubalik pa ka diri na. Dela! Very good, very good, very good. Mao na gito. Ah, dili niyo ko makapugong sa kuha ni earning. Asa di ka? Muli na ko to sa mua. Muli na ko to sa secure. Dili na ko kaya diri babarang taga. Ay, gani si gara-gara di. Ay, biyaan, gi. Wa na ko'y trabaho gani kay gi. Si mo taxi na lang gani ko ani kay. Dito pag-uban ba kayo mga estudyante? Ay, di sa ko yung estudyante ako. Pariyara mo ni so ni mo mga narin yung ko. Ay, si Landring kay may estudyante ako. Di ka na. Ah, dahil mo na kayo 18 anyos daw. Ay, aya to siya dito estudyante. Una, mang ay si gara-gara mang 20 na to ron. Oy, di na to dito 20 na to ron. Okay lagi na yung mga niya. Oy, ayun mo na mo naman. Kundi anong unbod. Magulat ka! Eh, ako kaya ng imong lifestyle! Ikaw ko ng imong lifestyle, di ba? Ayun pag ana, mang, Pwede ba kana? Usap na ko. Ha? Ayun ana, mang. Magbulak ka! Ikaw ka dili! Diya ka na! Diya ka na, Erneng! Mang! Ganun, kung may oras, may Badad! Uy, Akip! Tol, diri sa ko sa imo tol, banla sa balud akong balay tol. Mama tol? Mara mag nag-goal ka tol? Wa nang pugoy ulian dito tol. Biya na si Manang Badad. Mama? Ako tol, kaya ako ang Sa sama. mo tol, nga wala naman may atong on board ako tol. Ah, si mga tol nga. Di man ta manundok anang uban tol na. Kita, basta na lang, one shot one kill ba? Dari tol sa mo na. Goal kay ka tol, nga gibiyaan ka si mong asawa tol. Di ka mangutana sa tol. Oh, sa di birthday day. Akong gipaulit nila ha. Tagal man ako pamatay ng utang ko store ko. Ginagawa tol, patanga ko 5 mil tol kay. Pamasahin ako sa asawa, kay dila ko ni Polion. Unya. Pa, uli sila. Karon, free na ko. Free like a bird. Nya, accept Boulevard. Ayaw dili ko kakuha lagi kay accept dalyaw day. Ha? Grabe lagi kayo tol. Di ko kakuha tol. Lali oras tol ba? Unsa di ka tol? Tol. Tol. Buntis na akong kuhan tol. Ang tol. Pandamay di ka tawanan. Tabangin ko tol yun. Pandamay di ka. Construction ta tol. That sensation, sentimental confusion. Pakyas na mo pag-drive og uso-uso dolanday. Inong daw karon nag-taxi driver na lang mi. Ako ngutol si Landring nasa yellow nga taxi, ako orange. Ingon na maminaw mi sulod sa mong taxi sa inyong programa. Bisag ipambiyaan mi sa mong mga asawa. Apan malipayon lamang gyapon mi. Basta dinhi sa mong lugar sa Baryo Pugi, diri sa Dalyaw. Kami na po'y pinakapugi diri. Dawaton na lang gina, dawat-dawat na lang gina kabaguhan, dulanday. Atukar lang isang paborito sa utol niya. Salamat kayo, Dolanday, og hangtod sa sunod kayo na usab. Happy birthday day sa mong amigo nga si Dodge dia, Dolanday. Mabuhay ka. Kini niya suwat magtatampo. Earning.